Oh, nagbawang tayo ba? Bawang tayo gitu oh. Paling kiri bawang tayo yun. Kaya asa ko, ikan agad. Bawang tayo kayo. Ah, gigyang lagi na. Buntay. Bawang tayo. Sige. Asa may magtay niya? Basta bawang tayo yun. Bawang tayo, wala man kanina nga bawang tayo. Karon naman yung bawang tayo. Ah. Sabi sige ka dia check na. Ah. Ya, ada cipik. Bak. Pagkabuha. Dali bang cek? Ako ginaingon, ako naog alibangon. Kalibang man na yung siko dito. Pagkabuwa. Limbang. Nakalibang ka rin siya. Ah. Oh. Parang kaps kay ka? Asa manawag? Ako naog alibangon. Ah, incheck ka? Ano? Sige na. Sige po, kadagaya po ng kita kayo. A few moments later. Uyan. Baklay oy. Uyag yan. Uy, mga motor, mga agi, uy, mga salakyan ay. Ay, bro, drill lang sa komplot. Pupungkos ko brek eh. Kulot tadi salakyan kay murag. Mantay kapoy mo kaulakaw. Di man ito sakyanan di ay. A few moments later. Ayo, motor. Oh, pwede ka sakay. Asa man kagikan di ay? Ah, ganihar akong binakay baklay, pati kapuya ginoon. Ah, ngalam ko gud pugpo. Pwede ka sakay. Sa kuwar ko manaog sa bago ko manaog. Ah, Pwede. bago. Oh? Sige kay may hatod po kong incheck po sa kalibangon kung siya manawag pod. Ah, oh. Maayo. Nya. Maayo gyud nga. Sakay ni ko gyud. Nya asa ko Sige. sakay ni? Ah, pwede ko na Dario. Oh, sige. Dami. Dani kong sakay. Oh, sige. Sakay di taong po taon. Puya baklay. Bonnet ya, bonnet. Oh. Okay. Okay na. Oh, sige, okay na kay. Sige. Puya, sakit yung tuhod. Grabe gyud. A few moments later. Mr. Driver, ako naog alibangon. Ah, layo pa tong kalibangon check. Mr. Driver, ako naog at alibangon. Layo pa tong kalibangon lagi. Kuan ya, kay layo pa to. Mauna pa magaling bago ganing dito. Kalibangon. Ah. Layo pa tong kalibangon. Una pa ganing kuan bago kay kadugtong ni diri ko check. Murag, Mr. Driver, murag. Ay, nani man tae. Murag ay nani man tae. Oh, Umaw mo lang tayo dia. Nga glidion ko maning tricycle ko gina. okay tayo nga gyud. pag maulaw kuno tari non sa injik no to zero noon. Nagbawang tayo ba? Bawang tayo gitu oh. Paling kiri bawang tayo yun. Kaya asa ko ikan agad. Bawang tayo kayo. Ah, gigyang lagi na. Butae. Bawang tayo.
Sige. Kasabihin mo tayo niya. Ibot basta buhon tayo gyud. Buhon tayo wala man ni kanina nga buhon tayo karon ra man ni buhon tayo. Sabi sige ikaw diha check na. Ya, ada check. Oh no. Bak. Pagkabuha. Dali bang check? Ako imo, ako gina ingon, ako naog alibangon. Kalibang man ni sika di. Pagkabuwa. Limbang. Nakalibang naman din siya. Gini ayo na yung mga bro check. Ako ingon may gina, siguro ako check na. alibangon. Manaog na ka bro check. Bawa na kayo na tayo na. Nakalibang man ang kanan. Magbaklay lang ka check. Palibang sa diha, palibang sa. Ay, Libang na. siguro ha sa palibang koy. Ito mo lang. Okay tayo ni chika. Kalibang. Kapulo. Dire na naog. Daan na kang naog. Agad, salamat kaya nakakapot dito digit. Iya. Okay. Iya nga, ano ko? Ayun na kanaog dito gyud. Tapos na gyud.